Kaguol og sagol kakugang ang padayong gibati ni Romel Imbong. Ang tag-iya sa stall og pabuto nga miulbo kagabi, Disyembre 19, kilid sa dan sa Puro Kapayas, Barangay Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mibutyag si Imbong nga nakabantay siya og gamay nga baga nga mipaingon sa iyang baligya nga nakadisplay sa gawas sa ilahang stall. Pipila ka segundo nagbuto-buto na ang iyang mga kwitis, Judas belt ug uban pang mga baligya samtang siya na trap sulod sa stall. Nakabantay na ko na ipuwa nga naglupad ba. Dito nagsugod niya, wow, kiba, paggawas ang mga mo to, nagbuto-buto na. Nor to inungdan, may gini, nasalba akong ginabuhi, kaya natrapong sa sod. Kaya ako magibalik ang kinibunta, niya, wa man ako nakuhan, no? Para unta ang dili ari na sa gawas mo buto-buto ba, napil man sa sod. Yang halin, napil mo kasunog. Maayo na lang nga luwas nga nakagawa si Romel nga way na angkon nga mga paso apan miabot sa kapin 20,000 pesos ang iyahang alkansi nunot sa sunog. Dako sab nga tabang sa daling paghunong sa sunog mao ang pagresponde sa mga silingan ni Imbong. Dakong tabang sab ang giandam nga usa ka drum nga tubig ug fire extinguisher duol sa stall. Usa sa mga safety protocol nga gimando sa Dakbayan alang sa mga firework vendors. Nagkanayon ang fire investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, FO3 Jopet Obinya, nga gisusi pa nila ang tinuod nga hinungdan sa pag-ulbo sa stall. Ongoing niya po ng investigation. Matad ba sa ni Romel Imbong na kung gamay nga baga nga iyang nasiplatan nya mana to sunod nagbuto yung paninda sa Miauhag si Ubenya sa mga manindahay og pabuto nga mas maayo nga dili kaayo expose ang baligya sa gawas ug kung mahimo sulod na lang kini sa stall ibutang aron mas mabantayan ang baligya. Naninda na dapat matiyag din sila ba magtatanog dito sa mga namalit nagdabag mga sigarilyo o sabanan siya ug mas maayo manggod nga ang paninda nila dili nila ilgawas dapat na sila suot silang stall ikatong manggod kang Imbong nasa gawas which is pwede ra makaduol kinsa nga tao kinsa mga customer na di man siya makabantay na customer nga magdag sigarilyo. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa My TV Cebu.